Maayong udto Digosenyos ug mga kahugpong. Kaganiha nag-meeting ang Task Force El Nino, Digo City Task Force El Nino. So adunay ato ang dakong pangandaman mga kahugpong ang umaabot na hulaw. Kani nga hulaw base sa report o impormasyon nga ato nadawat gikan sa Pag-asa, mulungtad ni sa duha ka tuig. Gani nagsugod na ang nabati na to ang kainit, ang hulaw mupik ni siya karong Hulyo. So nag-ampo ta nga sa 25 ka buok nga affected dinhi sa nasod Pilipinas, Digo City will be less hit, not most hit. Kung bisan pa man ana, we are preparing for the worst case scenario. Unsa magikabalak-an ako ani? Usa na ko tubagon ang akong kaugalingong pangutana. Timbayaw na to ang atong mga higala din na si Kagawa Dumugho, brother. Na si City CGSO and Acting OC Manager, Sir Lalang Igos. Napod ang banggitan akong classmate, umaabot na kagawad sa Zone 3, buong Tagalog. Napod akong higala from Barangay Zone 1, umaabot po ni nga Barangay Kagawad, Boy Bastatas. Yes, sir. Of course, na dito sa kwan. Niabot na gyud. Niabot na dyan daw. No? Naunan, si buong Tagalog, naninguha ang datong ma-appoint. Sa Brother Sandro Torion. Bigyan man. Man, baka na man. Of course, no, higala na to. Higala na to si Mike Nagwa, Kagawad Mike Nagwa. So, maingot to. Daghang epekto ni, daghang maigoan ni. Apan maghisgot ni una sa agrikultura, unsay posibilidad. So kaganiha na ang ato ang NIA na si Engineer Tinapay. Nangutana ko kay Engineer Tinapay og unsa ang level karon. For now ang level sa tubig sa kasapaan okay pa, siyempre kay bago pa man nagsugod ang ato ang El Nino phenomenon. Pero magdagan ang bulan, expected yun ning ang tubig mukunhod sa kasapaan. Mao to ganiha na unsay discussion namo, of course, ang discussion namo mo advice pa bata unsay nindot, unsay advice nato sa mga upland farmers in connection sa pangutana ni Sir Bong Tagalog. O unsa po'y kasiguruan kumutanom sila nga ma-harvest nila ni dili mamatay ilang tanom. Importante man kayong tubig. Gitahasan ako ang NIA, isip Pangulo sa Task Force, Digos Task Force El Nino phenomenon, nga i-identify, i-determine ang tanang sapa o ingon man lugot or creeks. Sa pag-determine nato ana, pakita nato inahinay, muhunog una jud ang upland. So, unsa may buhaton nato karon? Napa may mga ulan gamay, wala maghimo tag temporary nga water impoundment. So, water basin, maghimo tag water basin. Tanang mga barangay captain pohon patawag nato pre, ingon man ang mga presidente sa mga nakilaing asosasyon sa agrikultura, vegetable, palay, corn, no, para pagpangandam ni sa ato ang sapa o sa ato ang creek. Sa creek nato o lugot, pwede jud maghimo tag sandbag. No, himuan na tog sandbag para makatigom ta og tubig. Nay pamaagi ani kay nangutana pud ko, what if kung magulan? Kay na may mga times nga bisan pa nasinati nato ang El Nino, mag-change ang kwan, mag-usab-usab no, ang weather. Ikuan lang nato, naalantay tawag ana gianan sa tubig, warag water gate no, para in times nga magulan ato lang abrihan. Sa next meeting nato, ilahan ang i-report sa tuwa. And I'm calling all the sectors kay naghimo man tag sector bong sa tong task force. Natay food sector, natay health sector, natay water sector. O uban pang mga sectors dito. I-detalye lang nako na puhon kay karon lagi first meeting pa nato sa ato ang Digo City Task Force. On potable water nato, nangutana ko sa Digos Water District kay nagkuan man sila, nag-test man sila sa ilang water pump. For now, normal level ta. Pero adun tay pagpangandam yapon. Sa pagpangandam nato ani karon, ang mga leaks nato para ma-conserve tag water, primero ang leaks nila outside sa houses, mga tubo sa water district ilang i-fix yun na. Ikaduha,
Muhangyo ko mga faucet na to sa balay na to, no, tarungo na to kung may mga buslot o kaha sigig tulo. And then kaha sa leak sa mga hose, no. Mao na ang tanaw na to susiho na to. Ikatulo, on kuan ni mga utilities, no. Nangutana po ko sa Dasureco kung unsay source na to sa atong supply, power supply. 30% lang ang kuan. Magkinaunsa 30% raman ang sa hydro. The rest 70% cool o kanang solar. So, ang ako lang gihangyo sa ilaha nga unta, no, na stability sa kuan rate. Sa rate. And then assure po nila nga mangandam na po sila para ana. Bahin po diri sa ato gipa-identify nako kinsay ma-displace kasagaran ni mag-uuma, ma-displace. And even expect nga mo worsen siya, not only agriculture, even the marine resources will be affected. There will be fish kills nga possible. Ang ato ang mga kuan siguro dugay mo tubo ang atong mga bangus atong kuan fish cages tungod sa kainit, and then ang mga kuan po nato yaman dagat na to will be affected. So naay epektuhan there will be sudden inflation brought not by the world market but brought by this El Nino phenomenon. Sa ato pa sa Bisaya panay pagsaka sa mga batakang palaliton locally. So pasabot na ako siguro mumahal ang palaliton. So imbis makapalit kag duha, so affected ang purchasing power, no. Local inflation sa ato ang kwarta tungod sa demand and supply nga mahitabo, no? Ang demand naa kanunay, ang supply sa bugas, ang supply sa mga vegetables, and even sa ato ang marine resources o yaman dagat will be affected. Guro, I hope kung nalay saktong tubig katong mga baka nato, mga kanding nato, makainom lang tubig ana mo nang siguro daghang kita pamaagi ani ang mga sektor mag-meeting ani like kanang i-save na tong tubig sa ulan pre para sa tong mga hayop. Isa na sa mga sa food sa water sector nato. Gawas anang impoundment o maghimutang mga sandbags diya sa atong mga creeks, no. Bulahan mag-uwan makatigom tag tubig. Tigomon po nato kung natay mga galon diya o atong balay walay sandayong, maghimo tag sandayong, temporary nga sandayong kana lang gamit ng kawayan bradbong. No, nya unsay may mga container nato, himo na disiplinahon na to atong kaugalingon nga motigom og tubig. Kay importante kayo ni mga kahugpong. Of course, ang epekto pod sa ato ang utilities sa tubig, pagmahal sa tubig. Rest assured ang water district walay pagmahal. Ang siguro po na ko gihangyo na ko ang Dasureco nung unta na sila i-cover lang nila ning 2 years, no, nga wala kayo pagsaka bisan pa man nga mo spend sila sa ilahang of course operation ani madungagan man yung operation sa Dasureco, and siyempre negosyo po na di lang serbisyo i-add on man yun as consumer ang added cost bitaw sa operation pre. Kay pananglitan ang 30% ana o mo shut off si Maria Cristina asa kwaon ang requirement nga 30% siguro additional naman na sila yung mga generators diya or mga solars or whatever ilahang pamaagi para lang yun masiguro nga adunay kuryente. Second, local DTI. price, no, sa DTI naman ang digos po na pre member ang DTI. So ginapa-activate na nako karon, no, dili na to paabuton nga mo heighten ang problema diha na to i-activate. And regularly there will be weekly meetings sa task force including the price monitoring board, local price monitoring board. Normal man yun na mohangyo po sa mga negosyanteng kamo may palitanan, although timing ug kay na ang uban ana, pero ato lang ipairal atong kasing-kasing sa pagtabang garon mga makasurvive ta sama sa gibuhat na to atong mga pagsinabtanay na to sa COVID, no, sa uban pang mga kalamidad nga nasinati na to sa una kani dako ni nga kalamidad kay duha ka tuig ni. Ug ang COVID height sa COVID almost 2 years kani pud siya mudangat og 2 years nya wata ko balo o mag-worsen ba siya or mag-lessen ba ang impact ani sa tua. Mo nang grabe ang pagpangandam jud natong buhaton. Gani di ko gusto nga papil-papil lang ganiya kuan man si Sir Lalang sa ako mga concerns ani, no. Gikan sa presyo ani
unya mga displaced workers, mga mawadag trabaho, gani siguro ug makinaong sa jud ipakamaayo nako nga sa atong 20% bisan pa mag na infra diha nga schedule ako lang ning isultidaan. I'm planning to reduce it by 30%. Magpatabang kus konseho nga maghimo tag pondo para pagtabang, no, food subsidies sa mga pamilya nga mostly affected aning panahona. No, dili man ni katiyaw tiawan angay mangguning pangandaman na ang domino effect ani, no, expected yun na pananglitan lang kanang agriculture, health, kano sa health nato, no, ayo mo palabi, ayo mong dulaw udtong tuto karon, inom tubig. Okay pa karon kay napatay inom tubig. Mir, unsa mga contingencies nato sa di ba namatay task force, no? Yeah. El Nino task force. Unsa mga contingencies nga atong gi-ready para against any mga hoardings unya? Basig mag-take advantage sa mga negosyante ba? Yeah, Possibly may hoardings kay ingon sila short supply. Yeah. Magpamahal. So, na may balaod na pre, no, nga in times of calamity na atay even ako as mayor, pwede ko ka-inspect sa mga bodega dinhi. Pwede ko ka-inspect sa mga kuan para matugunan nato ang supply. Kay uban tinuod yun na. Malagi mo in connection mas kuan na imong pangutana, mas broader. Tinuod na, no, there will be a possibility of hoarding, no, sa para jud nga mas makita jud lang mas wa jud supply kay makapapresyo kayo ang mga higala nato uban, pero kung balo man ko magpabili ni silang higala musunod ni mutuman ni sa atong hangyo, inamigo, inigsuon, inamahanon nga hangyo sa tanan mga negosyante pohon nga atong siyempre siguro nato nga ang pagkaon bisan pa man sa kawadon na ini ng manahuna ma-stabilize gyapon nato ang presyo. Magpatabang man punta sa national government ani pre, sa DTI, sa Department of Agriculture. And kita din mao na tong nga plano nato para natay sources kay 18 million na jud atong calamity fund. Dili na kaigo pre kung tuyo jud nato pagtabang. Kay wakta ko balo, no, duha ka tuig man daw ning mahitabo. Mao tong balikon ako, no, ampo ko nga dili ta ang most hit, reduce unta ang pagkaigo nato, no. Di kayo grabe ang no, unta ampo nato na hoping nga di kayo magka problema ang mga negosyanyos.